Yan eh. Na alabo na wala na magawin mo na mag-ibig lab mora na may summer nangatug may sa una dire oh nya dire ako nakatubang lab sa pintana kadlawon man to kita ko ng langgam ba nga dako kayo murag pterodactyl nagdiri gid siya diri murag taas kasi siya murag trikutob ang langgam bukaw na ko sila bukaw na ko nilupad man di yung kan gidda diri kani katubang tapad nila ni RP Pepat Marco Marco nila gid to na kaya ito eh. Kaban na. Kaban.